Okay. So, padayon kita sa atong ikaduhang hugna sa atong pagtuon diri sa Pamalandong sa Kabuntagon, Cebu. So, diri ta sa Pamalandong sa mga pulong sa Ginoo. So, atong pagatun-an karon mga higala, mga pinalangga, ang may tungod sa gitawag nga ceremonial law o sa moral law. Unsa man ang kalainan sa ceremonial law o gitawag nga moral law. Ang kadaghanan manggod karon sa mga nagatuon mga higala, basta hisgutan ang law, utos, kautusan, o unsa pa diha basta law, ratsada na siya. Napoy mga pundok nga kay balo sila kung sa ng mga moral law o gitawag nga ceremonial law. Pero napoy mga pundok mga higala na handod karon nagtuon gyapon sila o nagbantay gyapon sila ani nga mga ceremonial law. Kay naman sila yung mga justification, no? Atong tanawon sa ceremonial law diri karon kung kini nagpadayon pa ba o atong tanawon o wala na ba nagpadayon ang ceremonial law. Sa daghang mga pagtuo karon nag-celebrate pa man gihapon sila og mga pista, no? O atong pamatud-an na ang moral law hantod karon naa pa. Kaya nga no, moingon man pod nang uban. Wala na sa Moses na. O nya kay di naman sila musugot anang dikalog. Di kanang napulo ka sugo kay Moses raman. Tas imo pong pangutan-on kung pila na iyang gipatay, di po siya makaingon. Kung mangawat pa siya, di po siya mangawat. Pero moingon siya na wala na daw kay Moses ra, kay kasugoon na ta ni Kristo. So karon mga higala, importante kaayo ni na masabtan nato ang gitawag na ceremonial law o gitawag nga moral law. So mao nay sentro sa atong pagtuon karon ang gitawag na moral law o gitawag nga ceremonial law. Okay? So diri una ta sa atong pagtuon may tungod sa gitawag nga ceremonial law o diri ta magsugod sa ceremonial law. Ang ceremonial law mao ni siya ang gihatag sa Ginoo sa panahon ni Moses. Atong pagasugdan sa pagbasa ang Ephesians chapter 2 verse 15. Moni mahigalano sa ceremonial law sa Episo kapitulo 2 bersikulo 15 gingon dire, sa gipaila niya pinaagi sa iyang unod ang panagkaaway bisan ang balaod sa mga kasuguan nga nagsakop sa mga tulumanon aron gikan sa duruha mahimo niya diha sa iyang kagalingon ang usa ka bag-ong tawo sa ingon nini nagabuhat siya sa pagigait. Giingon diri sa Episo 2:15, ang ceremonial law is called the law contained ordinances. So ang ceremonial law maayo mga higala. Puro na siya kaayuhan. Ang ceremonial law o ang moral law puro na siya makaayo. Walay dili makaayo diha. Pero gingon diri gitawag siya law gihapon pero mga ordinances. Para sa ato karon na magyapoy mga ordinances. Sa panahon nila kining manggong ceremonial law sa panahon ni Moses importante kaayo. Po sila gitawag na mga ordinances. Kining gingon pinaagi sa iyang pagkahimong tao, iyang gibungkag ang balaod nga mao ang mga kasuguan o mga kalagdaan. So dili naman ni-apply sa ato karon kay kanang mga ordinances apply ra na sa ilang panahon. Lahi man ang panahon ni Moses o panahon sa ato karon. So dili na gyud na ma-apply kani nga mga ordinances, kini nga law nga gibungkag na kay dili naman i-apply sa ato karon. So kini nga gisgutan diri na law nga giingon diri na gibungkag ang balaod nga mao ang mga kasuguan o mga kalagdaan, mao ni siya ang sa panahon ni Moses na mga ordinances. Dili ni ang Decalogue.
Dili ni ang napulo kasugo mga higala. Wala na ni sa atong panahon karon. Mao na siya. Gitawag na siya mga ordinances. So, unsa pa? Mao to una mahigala no nga ang ceremonial law na gi-contain siya sa mga ordinansa. Ang ikaduha, ang ceremonial law mao kini ang si Moses mo istorya. Diri sa Levitico kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 3 niingon diri. Og si Moses gitawag ni Jehova og nakisulti kaniya gikan sa balong-balong nga pagatiguman nga nagaingon, magsulti ka. So ang Ginoo mo'y nag-ingon sa iyang gisultian si Moses, magsulti ka sa mga anak sa Israel ug ingna sila sa diha nga ang uban kaninyo magadala og halad ngadto kang Jehova, magabuhat kamo sa inyong halad gikan sa kahayupan bisan sa mga baka o gikan sa panon sa karnero. Kung ang iyang halad maoy halad nga sinunog nga gikan sa mga baka, igahalad niya ang laki nga walay ikasaway, magahalad siya didto sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman aron siya pagadawaton sa atubangan ni Jehova. So, dili na ni-apply karon. No, kining ceremonial law, gitawag na ceremonial law, muna siya ang gisulti ni Moses sa mga tao. Kaysa una, ang ilang kabutang, kung daghan gani kay baka, daghan kay karnero, dato ka na sa ilang panahon. So, kung unsa ang imong business, kuha ka dito, ihalad nimo to. Dadon to nimo nadto sa templo, gilid. Mao gani ang Ginoo sa panahon sa Ginoong Hesukristo. Iyang gipang tumba ang mga lamisa dito. Kay ngano gidto na mahinuong kuan sa atubangan sa simbahan ang mga karnero, mga baka, nanimaho na dintong mga ihi. Nanimaho nitong tai sa mga baka. Naa dito ang mga salangpate o kalapate. Dito, saba kayo. Ato na suko ang Ginoo. Iyang gipang tanggal to sila dito. Di naman nato ma-apply karon, pero nagyapon tay mga halad o gikapulo. Pero dili na pareha sa una na mga baka, kanding, dadon mo sa iglesia, kabaw, imo dadon dito, dili oy. Kisay mo ingon na pa ni. Nya, pumunto kag simbahan, maghatag ka og kuan. Imong abot sa imong magdala kag kabaw. Dili oy. So wala na ni. Wala na gyud ni mga higala. Mo ning gitawag na part sa ceremonial law. Kining Leviticus kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa 3 nang abot sa ilang negosyo ay kung sila farmer o kanila nagtanom og ay nag-atiman og mga karnero, ang kung pila ang ilang abot o tubo mo to'y ihatag nila tanan. Halimbawa 100 ka karnero, so napulo ka karnero imo ihatag. Imo hatag simbahan, unya mapunos kanding ang simbahan, asa kita ana. So dito ra nas panahon nila, nagyoy lugar nadto na kini ang templo, nay lugar diha dito ibutang ang mga kung bino, ubas ana. So wala na sa atong panahon karon mga higala. Muni ang part sa ceremonial law. Karon derita, ang moral law gisulat na sa tudlo sa Dios. Pero ang kining gitawag na ceremonial law gisulat ni Moses. Atong basahon ng Kolosas 2:14. Sa gipala ang sinulat sa mga tulumanon nga bato kanato nga mao ang supa kanato. Ug gikuha niya kini taliwala sa iyang gilansang kini sa krus. So kani ba nga bersikulo mahigala, mao kini ang giingon nga gilansang daw kuno atong hunal mahigala. Ang pulo ka sugo batok ba na kanato? Mo ni siya nga dili gud pwede nga ang pulo ka sugo mo'y gilansang sa Dios kay ngano man ang giingon gud siya kini nga tulumanon batok kanato. Ang pulo ka sugo mahigala dili ni kini batok kanato. So Evangelist Nunez, pwede nimo siya tagaan pag kanabitang imo i-expound ni siya. Kanila binang doon na monggoy giingon nga kining Kolosas 2:14 gilansang nga ni cross ni Kristo dito sa cross. Kining giingon sa Kolosas 2:14 na ang ceremonial law
dili na batok na to. Uyon man na sa ato. Kay lalim ka nang makasala ta. Tas mo, kung unsa ang atong sala, dako o gamay, mo to ato'y halad. Dili man to against na to. Unsa man ning batok kanato, kanang kasulat na batok kanato, mao na siya ang atong mga sala. Ang gipakamatyan sa Ginoo dito sa cross, mao na siya ang wages of sin ba. Tungod sa mga sala kaniadto sa panahon sa ancient Israel o sa atong panahon karon, sala ang iyang gipapas sa cross o sa ato karon sa henerasyon na kausara siya gilansang, pero tanan nga mga tao sa kalibutan bisa sa atong panahon kauban ta nga gikuha niya to. So, ang bato kanato ng mga kasulatan mao tong mga kasulatan dito sa ceremonial law nga makabatok nga to. Kadtong mga makasala ta dito sa panahon nila Moses, makasala ang mga katao nito tungod kay naa may mga ordinances, naa may mga balaod, no? Dili tong mga gibuhat nila, dili tong against kay uyon man to. Pero ang sala nga gitawag diri kanang batok kanato kanang sala dito sa balaod. O man na siya. So kining gipapas nito sa cross, ang ceremonial law nahunong dito sa cross kay si Kristo naman ang gitawag na ulahing hain o halad. Kay sa una halad silag tukmo, halad og karnero, halad og baka, unsa pa diha. So dili gyud napulo ka sugo diri kay ceremonial law man eh. So wala naman eh. Usa to sa gipakamatyan sa Ginoo kay ang fulfillment manggod sa mga halad-halad na tukmo, karnero, si Kristo manggod ang pinakaulahing halad. So wala na gyud to gipapas na to dito sa cross kay ngano man sinahalad naman ang pinaka halad gyud na mao ang Ginoong Hesukristo. So mga halad-halad kaniadto nahuman na to sa panahon na si Kristo gilansang sa cross. Og ang bato kanato, walay lain ang bato kanato, ang sala man. Mao man po'y sentro sa paglansang sa Ginoo, ang kanang batok kanato nga gipapas dito, ang sala sa tao man. Unya na gani mga tao moingon na ginluan naman tanan kay kanang gipakamatyan naman sa Ginoo, gilimpyo na niya. Uy, unsa bang pagkalimpyuhan na kuan? Kanang ang gilimpyuhan man nila ang sa Ginoo dito sa cross, ang sala man sa tao, dili man ang mga mananap. Na kung basahon nimo ang Biblia, nganong naana dihang mga mananap, kay naaman siya katuyuan sa Proverbs 16:4 nga gibuhat sa Ginoo ang tanan adunay katuyuan. Gibuhat niya ang tanan para anang hatag example. Gibuhat niya ang baboy. Unsa may trabaho sa baboy kay balo na gud ang baboy kung siya ang trabaho. Para gunas iro. Gibuhat ang iro, dili ingon na kanon. Gibuhat ang iro para na siya sa magbantay nas balay. Sama gyapon ang baboy. Sumala sa Proverbio 16:4, gibuhat niya ang tanan para sa iyang katuyuan. So padayon ta sa atong pagtuon. May tungod sa ceremonial law. So kini nga sulat ni Moses mga higala, mabasa ni siya sa Deuteronomy Chronicles o Chronicles at 35 versikulo 12. Si Moses nagsulat ani kay mga ordinances lagi ni siya, mga law gihapon o balaod gihapon siya na dili na lagi applicable sa ato. Di na gyud applicable kay lahi man ang ilang panahon, ang ilang set up nadto lahi. Sa atong panahon karon, mao lagi ang challenge nato na kung ikaw na ay kabaw kung no 100 ka mga kabaw, napulo ka kabaw imo danon sa simbahan. Ay kung ingna mosugot ka sa usa ka kabaw karon magpilang sa kabaw, perting daghan na to. Perting mahala ba nos kabaw karon, labi na siguro 132,000 lagi. 100 kita ka na 132,000. Kung napulo ka kabaw, moingon ka lugi na ka. 1 million kapin. 1 So, dili na gyud na. 1,120,000. 1 million kapin ang napulo ka kabaw. So, mao na siya mga higala na dili na gyud na applicable karon.
Oh, kung makasala mo, maghalad pamugtok mo o karnero, pila ang karnero karon. Oh. Oh, asa ka mo pagtok mo? Oh. So kini nga mga ordinances, kini ceremonial law, di papas na siya dito sa cross. Kay si Kristo naman ang ulahing halad. So mga halad-halad sa una, wala na. Ang ato na lang karong halad kanang di-convert na sa kwarta. Oh, i-deposit na nas bangko. O muna siya mga higala. Oh, dili pa rin sa una. O muna. So padayon ta. Dirita sa ikaduhang Kronikas Kapitulo 35, versikulo 12. So karon ato humanon ning ceremonial law, tapos sa sunod ugma ato ning ipadayon sa ang moral law. So, gingon pa diri sa ikaduhang Kronikas, Kapitulo 35, versikulo 12, ug ilang gibalhin ang mga halad sinunog aron ilang kahatagan sila sumala sa pagkanbahin sa mabalay sa mga amahan sa mga anak sa katawhan sa paghalad kang Jehova ingon sa nisulat sa basahon ni Moises ug busa mo'y ilang gihimo sa mga baka. So tinaw kayo na kinigyod na halad nga mga sinunog nga ilang igahatag sila sumala sa mga pagkabahin-bahin. So ang mga katawan sa Ginoo maghalad sila kang Jehova ingon sa nasulat sa basahon ni Moses. So makayo gyapon sa ilang panahon, no? Prinsipyo nila ni na ang ilang ang katawhan, ang ilang halad sumusunod gyud sila kung say pamaagi sa Ginoo ato kay applicable sa ilang panahon na gisulat ni Moses. Sugo gyapon sa Ginoo na gisulat ni Moses. Og busa maoy ilang gihimo sa mga baka. Oh, wala siya. Atong gibasa no na mo na siya na wala na siya kay si Moses man nagsulat ana og labaw pa dili na gyud na applicable sa ato karon kay kumuingon siya na applicable sa ato karon aw ambot lang kung makabuhat pa siya ani. Darita sa Deuteronomy 31 versikulo 24-25. Ang Deuteronomio Kapitulo 31, versikulo 24-25 gingon diri. O nahitabo sa pagkahuman ni Moses pagsulat sa mga pulong niini nga kasuguan sa usa ka basahon hangtod kini nahuman. 25 nga misugo si Moises sa mga Levihanon. Si Moises minagsugo sa mga Levihanon nga nagdala sa arka sa tugon ni Jehova nga nagaingon, kuhaan ninyo kini nga basahon sa kasuguan o kini ibutang ninyo sa kiliran sa arka sa tugon ni Jehova nga inyong Dios aron kini adto nila at didto alang sa pagkasaksi bato kanimo. So kanang mga gisulat ni Moses, no? Dito nas kiliran sa Ark of the Covenant. Wala na sa sulod kay ang to sa Ark of the Covenant sa sulod dito ang duha ka papan sa bato o kanang mga yung 10 commandments. Pero ang sulat ni Moses kung imong basahon na nas kiliran sa Ark of the Covenant. Wala na siya dito sulod. Oo, kay mga ordinances man na. Oh. So, mao na siya mga higala. Dito sa sulod sa Ark of Covenant, dito ang napulo ka sugo. So, si Moses mismo nagsulat, sugo na siya sa Ginoo. Pero nga atong pagtuon karon, wala na siya. Dili ta mo ingon na wala na kay di importante na siya pero dili lagi applicable na sa atong panahon. Dili na applicable kay kanang tingalig di punta kasunod. So dirita sa Hebrehanon 7 versikulo 19. Akong basahon ang Hebrehanon 7:19 gingon diri, kay walay bisan unsa nga gihingpit sa kasuguan ug ang pagsulod tungod niini sa labing maayo nga paglaom nga pinaagi niini mahiduol kita sa Dios. Muna siya. Dili gyud ta mahimong hingpit
sa kasuguan. Kini nga kasuguan mga higala nagtumbok ni siya ito sa panahon ni Moses. Nagtuman sila Moses sa kasuguan. Oo. So ang atong kasuguan nga gitun-an diri mao na siya ang kasuguan nga seremonyal. Law gihapon ang tawag. Mao gani ang tawag diri kay kasuguan kay law man gihapon na siya mga ordinances, ceremonial law o gitawag nga moral law. Dili ta mahimong hingpit ato. Ngano man, mahimo makang hingpit na wala naman to. Oh, wala naman to mag-applicable sa ato karon. So asa ta na mahingpit sa kasuguan? Kanang kasuguan na nag-exist pa karon. Oh, mahingpit day ka bisan sa una tugtuman na wala naman to. Wala naman to mag-function. Oh, bisan unsang butang na dili mag-function, useless na siya mga higala. So dili gyud ta mahimong hingpit ana pinaagis kasuguan, kadto nga kasuguan. Kung ato pansundon ron, wala naman to nag-function. Wala nag-function. So unsang kasuguan mahimo tang hingpit? Ang kasuguan nga nagpadayon hantud karon. O mo na siya ang but pasabot ana. Ngayon diri na iga pasulod ang usa ka labi pa kamaayong paglaom nga pinaagi nini magaduol kita sa Dios. Ako basahon ang Epeso 2:15 gingon diri, sa gipaila niya pinagi sa iyang unod ang panagkaaway bisan ang balaod sa mga kasuguan nga nagsakop sa mga tulumanon aron gikan sa duruha mahimo niya diha sa iyang kaugalingon ang usa ka bag-ong tao sa ingon niini nagabuhat siya sa pakigdait. So muna siya na pinaagi sa paghimog tao, iyang gibungkag ang balaod nga mao ang mga kasuguan ug mga kalagdaan. So giskutan kanang kasuguan o balaod nga mao ang mga kasuguan ug mga kalagdaan aron mabuhat niya ang usa ka bag-ong tawo gikan sa duruha ka pinaagi sa nahiusa kanila uban sa gitawag nga iyang kaugalingon. So sabto nato mga higala na mao ni ang giskutan diri sa taga-Epeso ang kadtong ceremonial law. Muna siya ang ceremonial law na kuana kanang gibungkag. Nganong muingon man gyud ta na ceremonial law ni kasugo balaod ug kasuguan kay ang moral law kasuguan na walay katapusan. Ang Decalogue mo isgod gani tag Decalogue bot pasabot deka means 10 na pulo kasugo. So kini gibungkag na dili man pwede na ingon bungkagon na unsaon pagkabungkag ang gipasabot nini ang napulo kasugo na kasuguan gani siya na walay katapusan. So ang gibungkag diri mga higala kay nganong nga bungkag man sa panahon na si Kristo gilansang sa krus. Ang mga kasuguan, mga balaod, mga kalagdaan dito nga tuman wala na to. Gipapas na to, gibungkag na to sila. Pero naamang yung mga tao na di gyud mosunod. Basta makabasag law, 10 commandments naman. Makabasag balaod, 10 commandments naman ang una-huna. Pero wala sila magpakabana na dili to ang 10 commandments. Kay kung 10 commandments pa, bisan ang gobyerno, dili na mosunod. Kanang ingon ayo pagpatay, naman nagikwas 10 commandments. So kung nasayop day ang gobyerno, na moingon ta na wala naman ang 10 commandments, unya, pila naman imo napatay. Unya nganong muampo ka na Ginoo pasaylo amis among mga sala. Di na unta ka mangayog pasaylo sa imong ampo. Kay wala naman pag walay kasuguan, walay pagpakasala. Nganong magkumpisal pa man ta sa kuan diha. O nganong muampo ka pa man na Ginoo pasaylo amis mga kuan, mga sala namo og tubangi kami makapasaylo mis mga nakasala kanamo. O kung wala na ng 10 commandments, ngano mangayo kapag pamasaylo. Ngano musuod pa man ta simbahan kung wala na siyang kasuguan ato amas kasuguan ang adlaw sa pagsimba. So diha mga higala na klaro gyud kaayo na wa gyud kasabot sa ilang gibasa.
So padayon ta. So ang Leviticus kapitulo 3 hangtod sa 7 mga kaigsuonan, gisulat ni o gihimog na ning ceremonial law, gitawag ni siya og pagtabon sa sala. Karon kay kaniadtong panahon na ang mga sala kanang makasala ka gamay ra tukmo, makasala ka o dako, baka, karnero ana tabon sa sala. Pagkalansang sa Ginoo muna to'y gibungkag na to mga ordinances, mga kalagdaan, mga balaod, kasuguan. Ang mga sala, wala na to. Okay, pagtabon pa man to. Pero pagka-fulfill sa pagkamatay sa Ginoo dias cross na adtong mga nakasulat na bato kanato, maman to ang sala. So ang klarong gihinluan sa Ginoo sa cross, ang sala sa mga tao ni adtong ancient Israel, dili ang mga mananap. Kay kung ang mga mananap, mga higala, wala na naing kuan oy, wala na high blood, wala na nang mga unsa pa diha. Wala na nang mga heart attack, cancer, kung mauna. Kay gilimpyuhan naman, maayo naman. Wala na unta ng mga odds karni. So mana siya. So muna klaro na pagkasulti mga higala, no? Dili lang ta masakitan mga higala. So ang Leviticus kapitulo 3 hangtod sa 7 mga ordinances, mga gitatag na didto pero dili na wala na magpadayon sa atong panahon karon. Kay naa naman tas modernong panahon. So wala na to mga hain kay ang fulfillment ato ang ulahing halad mauman si Kristo. So tanang halad-halad wala na. Pasagdan na lang nato ng uban na magsige gihapon og halad-halad kay iampo nato sila sa Ginoo na moabot ang panahon na makasabot sila. So mo ni siya sa ceremonial law ato lang ning gimubo kay di naman motugot ang oras, ang atong oras karon. Wa naman. Piki naman yun. So dira kutob mga higala ang atong gitunan karon mga kasuguan, mga balaod o kalagdaan, ordinances sa panahon sa karaang Israel dito sa panahon sa mga ceremonial law ng mga halad-halad. So sa ato karon lahi na pamagi, nagyapoy halad pero dili pareha sa ila. Ang ato karon ang atong halad mo man ang atong lawas na balaan. O kung natay mga business, ang atong halad i-convert nato sa kwarta. Dili na para tong baka o sa padiha karnero, tukmo o sa padiha nga mga halad ni adtong mapanahon. Daghan kayong salamat Ginoo sa mga mensahe nga among nakatunan ning kabuntagon. Tabangi kami Lord nga mahimo kayong receptive sa imong mga messages nining kabuntagon. Una Ginoo, may tungod sa maayong panglawas, ingin usab ang ikaduha Ginoo, ang may tungod sa kamaturan diri sa Biblia. Tabangi kami Lord nga madawat namo ang mga mensahe. Tabangi usab kami Ginoong Dios nga sa kanunay malaumon kami nga makakaton sa imong mga pulong o hangtod sa sunod higayon Ginoong Dios amo sa giampo ang among mga listeners o Facebook followers nga kanunay sila maminaw ini programa o mosunod sila aron naaslay daghan sa makatunan. Salamat kining kabuntagon, salamat sa among nahuman ning kabuntagon ug among ibalik ang tanang dungog pagdayeg pagpasalamat sa imong ngalan kay kining tanan among gipasalamatan gilauman sa ngalan ni Jesus. Amen.